Gihulagway ni Kristo ang batasan sa kalibutan, sa mga tao sa kalibutan, in relasyon ngadto niya, isip hari sa langit o sa yuta. Ang kadaghanan sa tao sa kalibutan, di gyud mudawat ni Kristo isip hari. Kamo, mudawat mo? Ug nganong di man sila mudawat? Tungod kay gusto ang mga tao sa kalibutan nga kitang tao mao'y maghari sa kalibutan. Muna ang kutob mosunod ni Kristo, bisag hari pa na siya, manaog yun sa iyang trono aron mahimong liwat ni Kristo. Kinsa man si Kristo isip hari, usa siya kataong kabus. Kabus. Ug usa ka tawo nga nagantos, ug usa ka tawo nga gipatay isip martir. Kamo mosunod mo anang klasihas tao? Uy. Oh, mao na. Nya ganahan pa mo na maghari nato nga tudloan tan kanaog mo des inyong trono, iabandon ang inyong mga bahandi, unya sunod mo nako, pag-antos mo pasana inyong cross ug pagpakamatay mo para sa inyong isigkataw. Musunod mo anang haria? Kinsay mo sunod? Askamot. May pagwa na lang mo na nimba. Mao na, di klaro kayo no. Mao ginay nahitabo. Pero salamat sa Ginoo nga naay pipila nga dili liwat ninyo, dili liwat nako. Sama ni Queen Elizabeth or Saint Isabel of Hungary. Sunan ka, kagamhanan niya, kadato niya, iyang gibiyaan, iyang bahandi. Kay katong iyang bana, si King Louis, or King Louis, ning apil man to siya sa katong sixth crusade sa atong simbahan, aron bawion ang Holy Land nga gi-occupy nas mga kaaway. Nag-crusade sila gikan sa Roma padong dito sa Holy Land. Along the way, kay dugay man kay nang travel ana, nasakit siya hilanat, basig COVID to, namatay. Batanon pa kaayo. So atong idara, di pa kita tuangay mamatay kay mga 20 anyos pa or 21 anyos. Ngunana, si Elizabeth sad, 20 years old, na si anak tulo ka buok. Tulo ka buok yung anak. Pagkamatay siyang bana, desisyon dayon siya, magpuyo kog pobreng kinabuhi. Kining akong usa ka kapalas, na idakong palasyo niya dito, i-convert ko nig hospital. Ako maoy mo serve sa mga masakiton o sa mga kabos. Ana siya, ang iyang mga anak, iyang gibahinan sa ilang mga bahin sa bahandi sa kaningkuan, gingharian. Niya ang lugar sad sa iya, ug unsay gihatag niya, iyang gideclare para ni sa simbahan, para ni sa mga kabos. O empty na siya. Patay dayon o patra ka tuig. Patay dayon siya. Kinsa ba'y mabuhian ang perti ng pobriha? Na sige pag-alagad og masakiton. Nya musunod mo na. Perti manggay natong igihana natong koral, kana lang ganing atong yuta gamay kay kanatong mga tanom, di manggay nato ipaputol para lang gyud maluag-luag ang agianan. Perting igihana nato unsa naka ang pag-abandon anang gingharian, di ba? Pero maoni ang sikreto aron ta malangit. Sa unang pagbasa, ang babay kaning inahan nga naay 7 kabuk anak, ang kamanghuran 3 years old. Gikas kamagwangan, gipatay sa hari nga si Antioco, kay tanan nga musupak niya patyon man, ni ay inahan gadag 7 kabuk anak, patyonon. Kay di gyud mo kaon sa karning sa baboy nga ipakaon.
Ana, kita kusog kita mga og baboy, nangamatay lang tatungod sa baboy, pero dili naman na mo'y role karon ang pagkaog baboy nga ngilad. Pero sa unang panahon, ngilad na. So ang ilang pagtuo, supak ni Ginoo. Nya di gyud mi mo supak sa Ginoo. Ana, bahalag patyon. Be ikaw kuno kamo inahan. Wa na kay bana, mura na kag si Isabel, biyuda na ka. Kay imong bana giuna sag patay. Unsaon man imong pitok anak, imong protektahan o dili? Giingnan ni Hari Antiochus ang inahan, kumbinsira ng imong mga anak nga mukaon aning karne nga akong ipakaon, nya ingna sila nga mahimo silang amigo or higala sa hari. Tagaan ako sila nindot nga mga posisyon dinhi sa akong gingharian. Og ikaw pa inahan ana, musugot ka? Sugot dili. Nya giingnan ding Haring Antiochus, og di gani mukaon, hutdon ko ginya patay hasta ikaw. Pero kung mukaon gani, kamong pito o kamong walo, ikaw ang imong pito ka anak, ari ka magpuyo sa kong palasyo. Ikaw inahan. Sugot dili. Mga naong ninyo, sus. Butlan, sugot maganig bayran panahos eleksyon. Sugot maganig bayaran anang tag 500 lang o tag 200 kuno, tag 100, ambot tinuod ba na? Hapit na lang kumamatay, wa man jud ko bayari. Basig gitan-aw sa siguro, di man tingin ni mudawat sa ning tawhana, ela nagbayari wa man sa ni influensya. Sugot tagaan, ana. Sige ha, kamo di tanan, ana man kuno ng style sa mga buangon nga mga politician. Kamo di ha, pila man kabuktaon nimo. Yan siya, di ako kuan 200 ka tao loyal gini nako. Pila man na ikaw lang magbuot diha nyor. Tagaan ti kag ingon aning kantidara, solid na mo ha, ako na mo. Siguro ana una, oy di ay inahan giingnan nga tagaag pabor sa hari. Ang iyang anak gisultihan dong wa gyud ko'y kalibutan nganong naumol mo sa akong tiyan. Iyang gisulti na. Dili ako'y naghatag ninyo kinabuhi. Dili ako'y naghatag ninyo gininhawa. Ako rin nag-atima ninyo. Pero wa gyud ko masayod kinsay gahatag ninyo anak. Ang akong nasayran nga ang magbubuhat aning tanan kanang mga bituon, kanang mga bukid, kanang mga dagat, kanang sapa. Ang tag-iya sa tanan ug ang naghatag sa kinabuhi sa tanan, mo'y tag-iya ninyo. Mo'y naghatag anak. Tuwa na siya sa langit. Unyag mga matay taron dinhi, kay ato gid siyang sundon, pinaagi sa balaod ni Moises, sundon gid nato siya. Unsa iyang gisulti siyang anak? Ihatag pagbalik sa Ginoo ang inyong kinabuhi ug inyong gininhawa. Sakto ang iyang katekesis o sayo? Inyo nang gitudlo sa inyong mga anak? O inyong giangkon nga kamo mo'y nagbuhi sa inyong anak, kamo mo'y nagpadako, kamo mo'y naghatag nilag kaugmaon, munang di gyud mo musugot nga mamatay mo karon, kay ang inyong mga anak gagmay pa. Mga buangon ta. Si Queen Elizabeth, namatay siya, 14 man yang edad pagkaminyo niya. Namatay siya 24, ang kamagwangan niya 9 years old pa, niya 3 ka buok. Okay ra niya mamatay. Ang inahan, iyang giingnan niya mga anak, pagpakamatay mo, pagpakamatay. Ayaw kahadlok. Ang katugong kamanghuran, katapusan niyang gisultihan siya, ikaw ayaw pakauaw atong imong unom kaigsuon, human na to sila, pasar na to dito. Ikaw, magpahagbong ka, ay suso pa siya kahumag istorya, ngadto na siyang Antiochus, oy, matadiro kang dako, imo ming gitorture, sige na, pati ako. 3 years old. Mike ay pagkakatikay sa iyang inahan. Willing ay magpakamatay. 3 years old. Kita karon kanang inyong anak nga 3 years old. Unsay inyong gisulti? Kana yung TikTok, kanang sulob-suloban anang ug babae man, sulob-suloban anang chub-chub dinhi, maglakaw-lakaw nga nagdayapir lang. Mao na ron naglakaw diya, kuwang na lang magdayapir. Magsigig chub-chub dinhi. Nga naman, pasiksi-siksihon, kana yung talent-talent, ana. Way gatudlo nga pagpakamatay para sa Ginoo.
Pagpakamatay para sa imong virginity, sa imong purity, sa imong morality. Pagpakamatay ana, ayaw paggamit anang mga kalibutanong kalami, sama ng mga pagkaong lami, o mga buhat nga lami, o mga talanawon nga lami. Nasang pari mo, apil. Tanaw sad. Mao na. Unyaon sa una, si Queen Elizabeth nakaginansya og dako kaayo sa iyang mga bahandi nga gihatag. Muna sa atong ebanghelyo, kadtong nakaginansya, gipremyuhan. Ang way ginansya, gikuhaan sa iya og wa na giiya. Ang nakaginansya na po, gipunanan og usa. Ano, di ba? Kamo, naana mo'y ginansya sa mga gihatag sa Ginoo ninyo, labi na ginang pagtuo o siging tuo-tuo. Oy, naman gani uban nato dinhi magpabindisyon og mga kanang miraculous medal o kanang mga rosaryuhan kay ilunod kuno sa gikaot nga pundasyon sa iyang tukurong balay. Adto didto ilunod kay og bukag haligi, wa ka kadiha mayabag. Ang miraculous medal, blessingan na siya, haron imong isulob o ipakita nga nagsunod ko sa mahal nga inahan ang Immaculada Concepcion. Dili kay ilunod nga to siyota o bukan anang haligi. Magpabindisyon pag mga kwarta. Kay ilunod yapon dito, kay magtukod kuno siya business building. Aron kuno dakong ginansya, kay tuang kwarta gilunod. Uy, blessingi na ang imong lugar, pablisingi og holy water. Ato nang i-consecrate sa Ginoo ang imong construction, nya tagahi ang pari og dako-dako. Haron magsigit og ampo ang pari, nya inig katubo na sa imong kanang building, pablisingi na sad ang building. Ayaw sablig-sabligi anang sinsiyo, kay nag-usik-usik ra ka og kanang mga kindi, tuo-tuo ra na di na pagtuo, labi na ginang ihaw-ihawan anang manok, hapak-hapakan og mga dugo ang haligi. Ayaw ana. Ibay. Kaya sa Kristan gahuwat sa din taon, may bahinan taon ko ani. Ako rubay gadas holy water. Ang pagtuo ay dili ng mga tuo-tuo, pero kita karon kusog ang tuo-tuo. Hala, analyze anang imong mga bintana og hain ga atubang kay og dili maayong pagka-arrange ang imong mga bintana, may pagkaihap ang imong hagdanan og kanang imong mga higdaanan na magsige mong kasakit. Si Queen Elizabeth of Hungary, gibiyaan maganing harian, nasakit noon, patay. San Roque gani, gibiyaan ang iyang bahandi, nasakit noon, patay. Pero buhi sa kanunay, hangtod karon, grabe kayo ang ilang gahom nga naglihok pa sa atong kinabuhi. Kay wa day sila mamatay, matod pas inahan, iuli ang tanan. O tanawa rin diring nagpakamatay, ang iyang gihatag nga puhunan, iyang negosyo, ni risgo ba? Ana, ginansyag na po, agitagaag na po ka syudad, 40 na noong datua. Sunangganang na po ni mo ka Platang, Bulawan, Ilisan og na po ka syudad. O di day, punan og na po ka syudad. Awa mo kamatngon ana. Nakaroon suway ninyo, pamalit mog slot. Palit mog slot. Di ba mo daghan ang inyong kwarta? Ay, sus, ako kumpiyansa gyud ko ana. Kaya ako sige sa kong palit og slot, sige masagdak ko akong kolekta. O dako og di ko mo palit og slot, mag-anam sa gagamay. Gagmay kay gihatag ang mga tao, idigmisa gud nako. Nako kagamay anil kansi man ta aning misahan. Pero sige kong palit og slot, gihurot gyud akong palit og slot akong stipend, 40 ang dagkuha ipanghatag. Ano na siya, dagko na ni ginansya ang nidahatag ani. Kanang kasigi diag lingyaw-lingyaw, kuhaon gid na bisan ang jutay na hibili ninyo. Mo na siya hitabo. Sige na, nindog na ta.